Amen. Ang grasya ng Kristo ng sa Diyos, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kanila. Manausab kanimo. Karong adlaw atong gisaulog ang listahan sa mahimayang pagkausab sa managbuhay sa atong Ginoo o Transfiguration of our Lord. Kung dili sa mga adlaw, atong gibuksan ang Tigalay Festival dinhi sa atong matbayan. Karong maanak kita sa pagsaulog dinig Santos ni Misa, maghinul kita sa atong mga kasalanan. Magbungan kita sa Panginoon. Nagkumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa lapagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala. Busa lang amoy ako kan Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Pagdating kita sa Diyos na magagaon sa matanan, pasayipon sa akong mga sala. Dahil nung takita niya, ngadto sa kinabuhian. Amen.
iniini, imusab nga gipasabot daan sa katinglang paagi ang himpit ng pagkasinagod ng mga anak. Itugot ka ng imong mga alaga nga nagkapalingkod sa tingog sa imong pinangang anak, nga mahimo kaming angayan, nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kanila. Ini among ipangalo, pinaagi sa among Diyos Kristo nga imuna, nga buyod hari ng Ginoo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod alang sa liturhiya sa pulong. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti. Ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab. May ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo ka libo nag-alagad kaniya ug nagbarog sa atubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon. Ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya, ug ang ginharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang ginharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kaluoy nga nakalungkat sa kangturan.
isang yaw po iyang ngalan. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Ang bato nga gisalikwan sa mga magtutukod nahimong bato mo sa kanto. Sa Ginoo nahimo kahilingan sa mata. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala namo ipasikad sa tinumutumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamahanang pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Dito gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kaytas-an nga nag-ingon. Kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit. Samtang kami uban kaniya dito sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit, hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo, ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa pagpasidungog sa santos nga ebanghelyo. Hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Ug samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagbuhay. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nagigsulti kang Hesus. Si Pedro mingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ni kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinalangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, ug tungod niini, nang hapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok miingon sila. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita, gawas kang Hesus. Samtang lugsong sila sa bukid, gipinan sila ni Hesus. Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananawon nga hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo, palihog manglingkod. Maayong hapon kanatong tanan. Akong pagtahod sa amahan nato sa syudad, Mayor Clarix, no? Sa mga kauban sa konsiho, kauban sa buhat diya sa City Hall, tanan nga mga naggatrabaho sa gobyerno, sa atong kabulisan, Colonel Dexter, nakita mi atong kagahapon ba to? Sa tanan nga niya karon dinhi, atong karong gibuksan ang gitawag natog Higalaay Festival. Ug nindot kaayo kay nasugdan nato kining maong Higalaay Festival sa kapistahan sa pagkausab sa panagway sa bayhon sa atong Ginoong Hesukristo. The Transfiguration. Ang Transfiguration usa ka nindot kaayo nga pahinumdom kanato ngang atong kinabuhi naagyoy kausaban ngadto sa kahimayaan. Ug usa kini kadako nga signos nga daghang kausaban alang sa kahupayan, alang sa kalipay dinhi sa atong syudad sa Cagayan de Oro. Nagistorya mi ni Mayor Clarix kaganina sa wala pa ang misa, dako akong kalipay kay siya mismo nagingon nga usabon nato ang ruta sa atong pluvial parade. Dili na ta nga diha lamang sa ganghaan, gikan pa sa Bugo hangtod sa Bulwa kung mahimo kay intiro gyud unta syudad ang magpasalamat kang San Agustin isip patron. Ingko 100% gyud ko ana Mayor kay nindot kaayo nga kitang tanan kay higala man kita higalaay sumagtambayayong tang tanan magtambayayong sa pagpasalamat sa Ginoo sa daghang mga grasya nga atong gihatag tungod sa atong patron nga si San Agustin nga maoy nagyaya gyud kanato dinhi sa atong syudad. So nini karong higayuna tuguti ako sa pagpamalandong sa mga prinsipyo kung unsa ang pagkahigala according to Saint Agustin. Pero kining higala ay usa kini ka biblical gyud ang pundasyon niini. Kay walay lain mismo nga miingon nga kitang tanan man nagigala si atong Ginoong Hesukristo mismo. Ingon siya, kamu akong mga higala. Kini nga word higala or higalaay gikan gayud sa mga bakba sa atong Ginoong Hesukristo nga kitang tanan managhigala. Ug mao kining pamalandong ni San Agustin unsa ang panaghigalaay. Nag-ingon siya,
walay tinuod nga panaghigalaay, gawas kun ang Dios mao ang nagbugkos niini. Ang una nga pahinumdom kanato ni San Agustin, nga ang tinuod nga paghigalaay usa ka gasa gikan sa Dios. Nindot kaayo kini nga kamatuoran. Ang panaghigalaay dili lamang bunga sa atong pagpili kung kinsa ang atong amigo, kinsa atong amiga, kinsa atong higala. Kini usa ka panalangin gikan sa Dios nga ang matag higala usa ka gasa gikan sa Dios. Dili lamang kay kita mo'y nagpili, gipili kini sa Dios para gayud kanato. Ang matag higala nagdasig nato sa pagpadayon sa pagtuo, paglaom o paghigugma, isip usa ka grasya nga angay natong pasalamatan. Ug mao kini among giistorya ni Mayor Clarix nga kining atong kasaulugan tanan usa ka dakong pasalamat gayud ngadto sa makagagahom nga Dios pinaagi sa pagpangama ni San Agustin. Mao nga sa atong pagpanaw sa kinabuhi mag-uban ta ug maupod kini ang perspective of the church karon, kining gitawag og synodal church, ang simbahan nga nagapanaw isip managhigalaay, nagapanaw isip managhigala nga nagkigsabot sa usag-usa ug unsay maayo alang sa katilingban. Ikaduha nga panglantaw ni San Agustin mao kini, nga ang tinuod nga higala modala kanato ngadto sa Dios, dili mo pahilayo nato ngadto sa Dios. Real friendship would lead us to the source of that friendship. Real friendship would lead us to the source of life, nga mao ang Ginoo. Ang tinuod nga higala dili lamang kauban sa hudyaka ug kalipay. Siya usab mapahinumdom kanato sa pagbuhat sa husto, sa pagbadlong kanato sa atong mga kasaypanan, magampo alang kanato ug magdala kanato ug magdasig kanato sa pagkabalaan. Mao kana ang tinuod nga higala. Sa atong kapanahunan karon, daghan nga mga friends sa social media apan gamay ang tinuod nga higala. Busa gitawag kita sa Ginoo sa pagtukod o mga panaghigalaay nga dunay kamatuuran, pagkamatinud-anon o gugma. Kung tinuod ta nga maghigalaay, dili na unta magproblema ang kapulisan, si Colonel Dexter, nga magbantay kung naabay mga dautan. Kaya kung tinuod higala uban sa Ginoo, magtan-aw gyud ta unsay kaayuhan sa atong isigataw, unsay kaayuhan sa atong dakbayan. Mao na ang tinuod nga panaghigalaay. Dili na unta ta manginahanglan og daghang mga pulis kung higala tang tanan. Kay kitang tanan atong kasing-kasing una-una unsay maayo para sa kadaghanan, maunta na. Ikatulo nga imbitasyon sa panglantaw ni San Agustin, ngang tinuod nga higalaay mao ang pagtukod og usa ka komunidad nga naghigugmaay, komunidad nga nagdala og paglaom. Nahinumdum pa ko ni adtong miaging higalaay festival opening nga kusog kayong ulan. Ug wala na ko mabasa ang akong homilia nga prepared homily. Ug naguna-una ko nga tingali gipahinumduman ta sa Ginoo. Ngang higalaay dili lang higala sa katauhan, kinahanglan ang paghigalaay higala usab sa kinaiyahan. Mutong giguba na ko akong homilia ni adtong last year. Ug akong gipahinumdum kanatong tanan nga angay po natong higalaon ang kinaiyahan. Ug mao kini ngang tinuod nga higala magdala sa nindot nga paglaom. Usa ka misyonaryo sa paglaom sa atong katilingban. Dili lamang nato saligan si Mayor Clarix Uy ug mga kauban sa konseyo. Dili lamang nato saligan ang mga department nga naglihok
kita mismo mutabang sa pagpalambo. Kita mismo magdala sa paglaom nining nindot man ang atong syudad. Nga ang dili lang unta kini slogan nga City of Golden Friendship. Kini unta mamahimo natong bukasyon sa matag kasing-kasing, matag usa ka nato. Dili lang kini kay pulong lamang, kundi makita sa atong buhat, makita sa atong kinabuhi, makita sa atong pagka-Kristyanos, nga kita higala sa tanan, higala sa Dios, higala sa matag usa, higala sa kinaiyahan. Kung mao kini ang naa sa atong kasing-kasing ug una, kita will become the catalyst for change for our city and for our nation. Change for the better. Ug malipay si San Agustin ni ana, kay maupod kini ang iyang pangandoy. The city of God, ang syudad nga para sa Ginoo. Mayuntag makabasatang tanan between the city of God and the city of man. Nagsulat niya na nga dito the city of God mo ang panagiusa, naa ang pagtinabangay, na ang pagpinasayloay, naa diha ang pag-inunungay sa usag-usa. Sumalipayon kita nga nagbukas nining Higalaay Festival. Ug mao kini ang espiritu, ang diwa nga atong dad-on matag adlaw hangtod sa kapistahan ug sa matag adlaw hangtod nga napat kita kinabuhi dinhi. Nga we are friends, friend with God, friend with one another, and friend with the ecosystem. Kung mao kini ang atong kinabuhi, na ay paglaom ang atong syudad, na ay paglaom ang atong nasod, ug malipay ang Dios nga magtan-aw kanatong tanan, nga kita maghigalaay ug iyang mga higala. Hinaot paunta. Palihog, manindot. Karon atong ipadangat atong mga pangamuyo ngadto sa atong langitong amahan sa pag-ampo ang atong tubag, patalinghugi kami o Ginoo. Patalinghugi kami, O Ginoo. Nga ang himaya ni Kristo musanag diha sa simbahan sa atong matinud-anong pagpaminaw kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Ginoo. Nga ang hinigugmang anak muagak sa mga kanasuran ngadto sa mga dalan sa kalinaw ug magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Ginoo. Nga kita motubo diha sa grasya aron ang uban makakita sa kahayag ni Hesus diha sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga kabos, mga masakiton, mga walay trabaho ug mga nabugatan sa nakadiyang suliran sa kinabuhi, nga tabangan ug ligonon sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Ginoo. Nga ang mga nangamatay mausab ngadto sa kasamahan sa maymayong lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, O Ginoo. Ginoong Dios, pagkaanindot nga niya kami dinhi, dawata ang mga pag-ampo ning mga katawhan nga nagapundok aron sa pagpamati sa imong mga pulong ug sa paghalad sa sakripisyo sa imong anak nga nagapuyod og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mang lingkod alang sa liturhiya sa Eucharistia.
palihog nganinto. Dawato ng taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayog paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. Maanaw sa kanimo. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Ang ayog matarong. Pinakain ni Kristo ng among Ginoo. Kaya ipadala niya ang iyang himaya at tuwangan sa piling mga saksi. Ipon niya sa kasanan mawala isama, katulad ba niya kaulimon sa lawas na sama sa amin. Sa iyong ipuhan niya ang iskandalo sa krus, ikan sa kasing-kasing sa mga limutan. Ipadala niya sa pagkahimuon sa pagdili sa lawas sa limusimahan. Katulad ka iyong himaya, iyak sa iyong ulo. Ubus sa ulan sa pagbuman sa langit, malinis sa mukha, sa kayong na pasinod ng kanino, kung sinala sa iyong kalanggol, sa kayong na pag-awit sa kalingan. Sa pagpasakit sa iyong paggalingong mihiwa sa upan, ipasalamat kanino. Bibigas ang mihatag niningat ko siya mga tinukan o mihiwa. Dawata kinininyo nga tanan o kanita, kay kini mong akong lawas nga itugyan alam kanino. Sa sanang pagitapos ang panihang Panginoon sa Sahanis. Ipasalamat ka ng Diyos mo. Ihatag nininyo ko siya mga tinukan o mihiwa. Dawata kini Panginoon ka mga tanan di kaninin. Kay kini mong kalas sa akong dugo. Sa bagong tunhay ni kasalanan.
ang dugo nga ilaan kanino alang sa tanan ng mga tao aron ang mga sala mapasay. Buhatat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nilipan sa kinabayog talis sa kalawasan. Nagkakasalamat kami kanimo tungod kayo kami giisip nga ngayon matulong og mga lagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inom tubigin ang simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigit kami diya sa gugma. Uban ni Leo ang Santo Papa, ni Jose ang Arsobispo, sa tanang mga palig mga diakono, kung di makatawhan na nagkatigong karoon sa iyong alam. Inumdum sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila bantanang nangamatay diha sa iyong kaluwi. Dadpa silang tanan sa pagsutong sa pahayag sa iyong panagbaw. Kaluwi kaming tanan. Himo kaming ang anyan nga makaambit sa kinabing tunhay. Uban ni Maria yung naulay sa Diyos. Uban ang San Jose ang ibanan. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa inyong kabubutan latas sa katubigan. Uban kanilang ikaw nga daikon ang ikaw nga himayaman pinaagi ni Kristo imo anak. Pinaagi kaniya. Uban kaniya o dihat kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagakong nga mahan. Dihat sa kayusa sa Espiritu Santo ang kanagumong himanya hangtod sa kahangturan.
Kristo na ito sa mga apostoles, ang kalinang ibilin ko kaninyo at ang kalinang ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi na pagsalig sa inyong simbahan, ug silip sa inyong kabagutan, katagi kami sa inyong kalinaw ug kahibusan. Ikaw ang buhay hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manana kanino. Manausab kanimo. Ang imaan sa iyong palagdinig sa Ginoo si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawantang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita karon nga gidapit sa bangkiti sa akong Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Atong andamon karon na atong kaugaling na alang sa pagpangalawa.
palihog manindog. O Ginoo, ang langit ng kalanman nga among gikalawat, magpasapunta ka namong nangnak sa dagway ni Kristo, kang sang kahayag imong gipadayag sa mahimayakong pagkausab sa panagbuhay ninyo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Manaosab kanimo. Manalangin ang Diyos sa magagawang sa natanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Naalala ng Santos na Misa, dahil na pagdugma ni palinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Celebrate the wonder of your name, for the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. Mamayan umaparema, mamayan umaparema. Let us take the and sing songs of praise forever. For your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing forever of your love, O Lord, for you are my refuge and my strength.